is a great liar and accuser. Yes. Ingnon dahil kang Satanas, awa ka to bagas Ginoo, makasala mo kay ka. Kanagong imong pagkamakasala ko. Manawa ka to bagas Ginoo. No. Naagi mga instances sa atong kinabuhi nga ang Ginoo silent. Yes. Yes. Amen. Hindot kayong topic ni Pastor Wildar atong Miyerkules. Amen. Ingon niya nga panahon sa exam. Sa diha kunong naay pagsulay sa atong kinabuhi. Ano mo yung pagsulay? Pagsulay. Di mo pwedeng di ta sulayon. Kaya makita ang ginagong sa kikalig og sulayon ka. Amen. Sa diha kunong kini kunong pagsulay, mura kuno ning exam. Naman tayo may mga maestra. Panahon kuno sa exam, ang Ginoo, ang teacher maghilom-hilom gina. Ang buhaton sa teacher, maghatag lang atong mga test paper. Pag umana na mga kaigsunan, ang teacher maghilom-hilom. Kung pwede, matug mga kaigsunan. Iba't sila ninyo. O niya, ang mga estudyante nagalibog na ang teacher, matug na mga kaigsunan. Di ba? Inanaday ko no ang Ginoo maghatag o test ka na to. Di man na pwedeng magsige mong exam, magsige mong yaw-yaw ng teacher. Concentration. O yan, panahon sa exam, yung papasuray, ay pangupya. Amen. Amen. Panahon ko sa ato mga pagsulay, mangupya man na inta. Uy, nga matang, nga naman lagi na sila, Lord. Lord, nga naman lagi, sila ba, Lord? Ayaw. Lain-lain matagsangab sa kinabuhi. Amen. That's right. Dahil Hallelujah. pagsulay ni mo, nga di na ako pagsulay. Amen. Yes. Amen. Naay mga lisod sa imo nga sayon ra sa kon. Yes, that's right. Si pangupya mga guys, stop comparing yourself to To others. others. Amen. Lord, nga naman lagi na sila, Lord. Wala ka kabalo. Pila ka buwan, gisulayan po na. Tinood. Amen. Hello? Amen. Hindi mo pinanggan, Lord. Sila lagi oh. Karon naghilang ko, sila nagatawa na. Huwag yung mga bagagig na ang Lord. You have no idea Yes. unsay ilang giagian. Amen. Ay pagkopya. Panahon sa pagsulay, buko lang yun mga kaigsunan sa imong test paper. Amen. Amen. Hallelujah. Kinahanglang mo pasag yun ka sa imong test paper mga kaigsunan. Kay mo sugot kag sa dili. Ang test paper di na pirmi nimo mga kaigsunan. Kolektahon na sa teacher. O mo ingon ang teacher, wow! Nakabasa ka sa exam. Hallelujah. Maunid dapat atong buhaton sa diha mo abot ang pagsulay. Ang dikta sa kaway, kundi mas muugot pa ang atong pagsalig, mas muugot pa ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung ang Dios mo balibad nimo, ikaduhan nimong buhaton, trust in God's wisdom. Amen. Amen. Salig sa iyang kaalam. Yes, that's right. Amen. Ang Diyos Hallelujah. pinipugo. Amen. Come on, hallelujah. Ang Diyos mga kaigsuunan, hallelujah. Di na nimo pwedeng ikumpara sa mga taong way alam na. Hallelujah, kay iya nang gitugot sa imong kinabuhi. Kabalo siyang kaya na nimo. Kay iya man ang gitugot sa imong kinabuhi. Kabalo siya mga kaigsuunan nga makalahutay ka, nga makapadayon ka, nga di kaya na nimo sa gubangon. Kaya ang Diyos, hallelujah, maalamon nga Diyos mga kaigsuunan. Hallelujah. When God declines even our most genuine prayers, we must trust that my ways are higher than your ways, Yes. and my thoughts than your thoughts. His wise plan may require Him to decline our pleas. Hallelujah. Ang iya daw, hallelujah, pagkaalam mga kaigsuunan nga plano, maalamon nga plano, nagakinahanglan nga usahay ang atong mga paghangyo iyang balibanan. Yes. Amen. Eh kung tanan niya kabago, di na siya Ginoo, genie na siya. Yes. Diba? Tok-tok niyo. Kawas ang genie. May usan, your wish is my command. Hayay na kita.
Praise God. Ingon ni nag-treasure man ang tulo ka magbarkada. Pedro, si Juan, ug si Butyok. Da, gabig pangan last oy. Karon pag treasure nila Brother Lloyd, Butiyo. ang nakita nila kanang mura bitog kana sa ni sa nagarapon o kana bang sudan nas tuba ba sa ingana di kanang display diha sa katmon nga sudan nas tuba o mura Longnek. garapon ba nga dako tabayag ba tawagan ha kana bang mura galon ba nga kanang Tasog liog. nga tasog liog. Lungnik man naguro nga Di na ko. siya lungnik. Hindi mo. Basta kay lungnik, tapos mag-iog. Saan ay tawag na? Kaya mura siya biron mga istorya tasog liog. Basta ka na. Bakit lang nakuha? Pagkuha nila karon, diba? Malasa na ito pag treasure mo rin ito nakuha na may dagang baligyan is kat mo. Ang naitabo, di ilang gilimpyuhan, basi mahalin na ini. Pagpahi nila ikawas ang genie. Iyon ang genie, your wish is my command. Ingon ni Pedro si Juan, si Butchok, duta nila ino. Ingon din ang genie nga, bisagon sa inyong pangayoon, akong ihatag. Hindi din talugi. Ingon ang genie, sige, o sa may pangayoon. Ingon din si Pedro. Kinahanglan, ako pangayoon, mabalin ko sa Amerika na ako'y mansyon. Tabang pagkaon na. Ingon din ng genie, matutupad. Nawa des Pedro. Nadtog Amerika. Largo ka balhin. Ingon din si Juan, grabe kamahanan din ka ni genie. Uy, Ta. ano yan gibuhat mo na igsuon. Ingon na po, ikaw na po, sunod. Iyan na po gitrapuhan mga kaigsuonan. Ang akong pangandoy, og asa si Pedro, adto ko. Matutupad. Ingon ni Pedro, Juan, lagi ka dre. Siyempre. Ingon dahil silang doon Pedro si Juan, sigurado ko, taon-taon, nas Butchok. Ingon na siya sa ingani mo. Ingon dahil siya Butchok. Okay ron, imuha ng time. Siya nga. Laaya diri oy. Kapalika tuduhan. Wait lang. Laaya siya. Ibalik ang duha mga kaigsunan. Uy, klaro. Ayay na to si Butch. God is so powerful, but He is not a magician. Amen. Di siya magikero. Yes. Ya kung unsay imong gusto na dayon. No. Dios siya nga nakabalo sa tanang mga butang. Amen. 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 Ang tanan atong padulngan kabalo siya mga kaigsunan. Mo nang naa say rejection usahay. Naay rejection ni mo madawat usahay gikan sa Ginoo. Kay kabalo siya gunsay makaayo kanimo. Kay mga butang makadaot kanimo tina niyo itugot. Hallelujah, labing siguro sa nang manghayo ka sa mga butang. Ihatag sa Ginoo ang makaayo kanimo. Yes. Amen. Hallelujah! Unanswered prayer can be confusing for us, but not for Him. Ang mga pag-ampo daw nga wala matubago say makapaduha ni nato apan dili para sa Ginoo mga kaigsunan. Kay alang kaniya kabalo siya mga kaigsunan sa tananiyang gibuhat. He knows what we don't and sees what we don't. And on the day, the last day, when we know what He knows, we'll accuse Him of nothing but being faithful. Kabalo siya sa mga butang, wala to makita. Yes, amen. Wala to may balui. Kabalo siya sa atong unahan. Maunang inugabot sa panahon kung ato na siyang makita sa naong ug naong. Amen. Di na nato sa ingnon Ginoo. Wa di kay klaro. Apan ato sa ingnon Lord matinud-anon kagayod. Tinuod di ay ang imong mga pulong. Mao ding wa di maabot kanako Ginoo. Tungod kay naa kay katuyuan sa akong kinabuhi. Amen. Amen. Dagang mga wa magkuha makahisgot ani. Sa diyang nagwali sila sa kinabuhi ni Job, maingon sila nga si Job agid magmahay sa Dios. Pero kung imong basahon ang tibuok, hallelujah, tibuok